yon sa bisan unsang gipangayo kini imong pasidunggan, kini imong gipaminaw. Lord, nag-ampo ko ani nga pamilya bisan pa na sa kinabuhi ni Sister Cristel. Nakita ni mo, Lord, ang iyang kasing-kasing sa iyang pagbangutan karon. Nag-ampo ko, Amahan, nga ang imong sagradong gahom magapanlihok sa iyang kasing-kasing, magahupay ka. Tabangi sa Ginoo sa pag-atubang ni ining pagsulay. Apan Ginoo, sumala si mong pulong karon. Nakinig kamatayon, kadaugan kanila nga mituo kanimo. Lord, nag-ampo ko nga motigbabaw sa kasing-kasing ni Sister Cristel, Ginoo, ang iyang bana nga si Brother Arnel nga mibiya na. Apan Ginoo, mas nakabaton si Arnel sa mas nindot pa nga destinasyon, sa mas nindot pa nga kahimtang karon. Tungod kay imong pulong nagpasalig nga kadaugan ang kamatayon si bisan kinsa nga mituo kang Kristo. Ginoong Dios, nag-ampo ako na kini nga panimalay, kini nga pamilya, tanan nga niya karon, ang imong bendisyon o ang imong pagpanlihok nga din ang imong pulong sa kamatuoran na tanom karon, napugas karon silang kasing-kasing, mamunga kinig pagkamatarong o maandam ang matag usa tungod kay wa man usab kami nasayon sa takna og oras o panahon sa among makinabuhi. Lord, akong gisugid karon ang imong pabor ug panalangin alang ani nga panimalay, ang imong pagsangka ug pagtagbo sa pagpanginangan, ang paglig-on nimo sa ilang lawas, taliwala sa ilang pagbilar matag gabi. Yes. Tabangi sila, lig-una sila, kupaya sila sa matag adlaw nga tanan. Salamat sa imong pulong karon, imong gihatag kanamo, nga kining imong pulong, Ginoong Dios, mao'y tinugdan sa tinuod nga paglaon, pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Lord Jesus, salamat sa tubag sa mga pagampo, himaya og dungog alang kanimo sa walay katapusan. Kini akong gipangayo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. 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 Amen.